35 na sa 60 ka mga taga-sitio apro sa Barangay Ibo kan sa mga panimay giguba sa storm surge sa miaging tuig, hinay-hinay nang nakapatukod sa ilang mga panimay. Si Chelo Valiana sa report. Nagkalain-laing porma sa panimay ang inanay ng namarog sa sitio Turel sa Barangay Canjulao. Adunay mga haligi nga gipatukod gamit ang semento apan adunay yano ra kaayo. Pipila sa mga nakabenepisyo sa relocation site wa na magpa-interview sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Apan mitataw nga kuwag ra kaayo ang 25,000 pesos nga financial assistance gikan sa dakbayan. Gani kining panimay nga nahimutang sa atubangan, migasto naman og sobra pa sa 25,000 pesos. Laing suliran nga gipalanog sa mga beneficiary nga way comfort room ug layo kaayo ang supply sa tubig. Hinuon matud ni Celestino Aying, hepe sa Urban Poor Affairs Office, nga nagpadala na sila og tangke sa tubig aron adunay magamit dayon ang taga-sitio apro. Mutukod usab og dugang comfort room alang sa 60 kabanay. Atong tubig to araman dito. Apan na mga kini mga portable nga tangke karon na maghangyo plus na ay mga portable CR tanan nga butang nga mahimo na to dinhi pag amo ni pa sudlag tubig dinhi gyud sudlag tubig plus kining kuryente. Nangita na usab og dugang paagi ang City Hall aron maabag sa uban. Aduna nay nangabot nga mga hinaba nga semento aron mao'y gamiton sa pagbukas og karsada nga mao'y agian sa mga tawo nga nagpuyo sa layo. Samtang gitagalan na lang sa Urban Poor Affairs Office og duha ka semana aron makasugod na og tukod ang ubang mga beneficiary sa ilang mga panimay sa Turil. Usa ka kawani usab ang gipabantay aron way laing tawo nga makasud. Actually gikan karon among gi-deadline sila mga 2 weeks gikan karon kinahanglan na sila diri. Kay ang kadaghanan nila to paman dito sa kanang gym sa Ibo. Kay ang among ko ni kung may papel nga gikan sa mayor di na mo patukuron dire. May ilang tugon niya. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.